Guys, may ipapakita ko sa inyo guys. May binili ako. Kaya ngayon bubuksan natin yung binili ko na may binili ako na gamit para magagamit ko sa YouTube ko. Kaya buksan natin, samahan nyo ako pagbukas ng nabili ko na gamit para may ito siya guys, yan, binili akong ganito. Buksan natin, samahan nyo ako pagbukas. Ito siya, yan, tadan, yan, ito siya, kasama din yan. Yan siya, buksan natin. Excited na ako makita sa loob. Yan siya guys. Siya guys. Ayan siya guys. Tada! Wow! May sipi na ako guys. Yan. May magagamit na ako uli. Siya guys. May charger. Ito yung charger niya. Headset. Yan. Yan naman. Yan na guys. Yan. Tingnan natin guys. Yan siya guys, ang ganda. Yan, may bago akong cellphone. Yan o. Yan pala. Yan. A11 Samsung. Ito guys. Oh guys, ganda. Yan siya guys. Android. Ito siya guys, power bank. Ayan, kasama na siya dito. Ito binili ko kasama to. Free daw to. Free lang siya. Free yung power bank na binigay sa. Kita nyo guys, may bago na akong cellphone. Yan siya guys, na-open na siya guys. Yan. Siya. Kompleto siya guys. Kompleto yung gamit. Ito free. Binigay sa akin. Free lang daw to. Yung power bank. Yan na guys. May nagagamit na ako guys. Sa pang YouTube. Huwag niyong kalimutan guys, i-subscribe yung YouTube channel ko, Ate Choice in Malaysia. Thank you guys. Thank you guys. Thank you sa panonood nyo guys. Huwag niyong kalimutan guys yung YouTube channel ko. Pwede pa-subscribe and like and share. Thank you. Thank you guys for watching.